Kayo na. Isa mo yung ano? Gigi. Gigi ulit. Hindi na. Uy! Ay! Kalaw na lilaw! Ate, mga master. Uy, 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 no? Asa ka? Asa ka, ha? Naligin na lilaw. Ay, sati! Uy, uy. Takulata yan eh. Uy! Yaha ko eh! Piste! Malasa ba ano eh? Gano'y! Tagapi! Panikamot ka, Drox! Gano'y! Yay! Ata yun! Gamitan taning mga teknik-teknik eh. Patay, napuno na sa uling! Dali, Drox! Di mahurong ka na, oy! Ay, buhat! Nabusog na sa kalaw! Huwag ka na, oy! Daw! Makatag sa dalaw! Di ba ka makatag dalaw? Makatag na ba? Ano? Sabaan pa ni Goro! Busog na sa kalaw! Magpahit! Pakita mo kami. Atayaw! Pakita kami. Kani ay! Kanina ilaw na makita ang ilaw eh. Atis, maunod ito na lapas yung hagay. Naghanan ako ulit. Otro! Uy! Nakapuli ka na. Nakapuli ang maro. Ayay! Bok, nakitak ka na ni Jud. Nagkaon na ni Jed. Malasa na eh. Malasa gid. Hakan eh. Ay. Namni, imuha man galon lalo. Imuha ni galon na naung sa na eh. Tikas man eh. Ataya na eh. Ay, mga sanay ni galon sa una. Jika sa trabaho sa una gud. Hoy! Iyay ka na! Nagkakaon. Asa ko? Asa ka ha? Dali ang ha? Agay! Kabawas yun. Awa dirak! Awarak! Hindi ka nahawa ha? Hindi nga. Aray! Wala ba? Kana na kong uling eh. Guys, na kayo magtubig ba? Ulit ka na? Ay! Atoy! Kabawas yun. Asa ka? Awa na dirak! Awa na dirak! Sorry lang. Awa na dirak! Ako na sa dak! Ay mo na. Aray! Gaahak, uy. Ay mo. Ikaw ha? Patay, nabulit na uling. Ay, naangag ka. Well, guys. Ay! Pistol. Pakapin. Pahit. Ay, ay,
Naka? Naglisod nagtuon. Ako sa doon. Ako sa kaglisod kagtuon. Ang may tubig. Nakakalap ba yun? Kaglisod nagtuon na. Naglisod nagtuon. Kaglisod nagtuon. Ano yung mga video dito na may tubig ba? Oh, Oh ha? Ay. malusot sa ilong ngayon, makatawa ka. Ay, sus. Wala ba may tubig ba? Oh, Kani. Kakaon yun oh. Patay urot yun. Rot ni. Patay urot. Ah, may tubig. Hindi na kamagin na yan yan. Hindi na yan yan. Nakabawas na, nakabawas. Lami ah. Lami ah. Sos! Pundangon ta ka dihabi, pundangon ta ka. Nagkakaon ka rin. Hindi na wala kansi. Galon. Tag-iyas galon. Tama din na ka? Tinata. Kat na kat. Ha? Ah. Ito na na. Ito na na. Lapos ka na sa ilong. Wait, undang-undang yun. Ang sa bisig na may tubig oh. Ang sama. Ano? Ah, gatay. So, naro sa ilong ro ng mumo. Ah, may tubig. May tubig kayo. Hindi, may yano-yano. Guro to eh. Sood ka na sa ilong mo. Ah, haki. Wala. Di opo. Dara. Balik na sagko. Sa may galon dahil ni Barog. Sood ka na ang kanang kanonoy. Sa ilong ba? Ilong ka sa tunlan. Ay! Oh, ako baka ano mga boy. Wa pa ka suway. Ah! Sugoy. Na. Wala ron. Hoy. May nakaong ko sa. Tay kaduha. Pahawa nila, pahawa. Awara kay nakaon siguro. Kanan. Bungkag ka ng tayo eh. Nga. Hotdog, burger. Ah, wa gido. Basta hotdog, burger niya. Pulihan ko ni. Ah, yaman ka. Kayo mo, pinangga mo sa tao. Awara. Ano? Bangaan mo. Bangaan ko. Ah, gahakid. Yan mo. Wala. Dara di ay. Nalilog. Ikaw, wala ka? Awara. Banga mo? Roko. Papay jog pagkita. Tumbag yawon. Saan ka? Bisa ko sa balikas. Gidoy. Daan na. Ha? Sa pa. Sige ka ganyan ha? Awara. Ito na bahawa ang mo. Ah, suga gidoy. Hindi na kumakain ito eh. Nala pa. Nasap. Kamot ka. Wa dia. Okay. Iyakan yung kalong. Tama ng galong lalaw. Oh, awa na lang.
Kanon tanay murag. Tayaon food trip. Wangit pabigay. Way tubigay, tukan. Bunal mga tayaon. Shout out ko ni Joey Arias akong igagaw. Shout out gaw. Bunal ya gaw. Dali diha. Shout out day ko ni Yaya Marta na sa Mandaway karon. Haya. Kaya bunal ya. Bunali giro deya. Daling mga plato diha. Gawa na. Shout out ko sa mga mubunal diha. Bunalin niyo uyab diha. Kada bunal diha. Salamat sa pagtanaw sa video og atang imong umaabot nga video tuon. So ayaw kalimot pag-like and share. Og ayaw sa mo kalimot sa pag-follow sa among Facebook page ug subscribe sa among YouTube channel. Subscribe mo ay kalimot. Daghang salamat. Bye. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutun ra ka.